Diyos Sinoe ug ang iyang mga anak ug giingnan. Panganak kamo aron ng inyong mga liwat mo sanay sa kalibutan. Mga hadlok kaninyo ang tanang mananap, lakip ang mga langgam, ang gagmaing mga mananap ug ang mga isda. Gitugyan sila ubos sa inyong pagbuot, makakaon kamo sa tanang mananap ug sa lunhaong mga tanong. Kay gitugyan ko kining tanan kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lang ka butang ang kinahanglan, dili ninyo kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaman sa dugo. Usa lang ka butang ang kinahanglan, dili ninyo kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaman sa dugo. Kung usa ka tawo mo patay ug tawo, silotan siya, silot ang pinaagi sa kamatayon ng mananap o tawo nga mo patay ug tawo. Ang mo patay ug tawo patyon usab sa iyang isig ka tawo. Kay gibuhat man ng mga tao sama sa Diyos. Isa lang ka butang ang kinahanglan, dili ninyo kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaman sa dugo. Usa lang ka butang ang kinahanglan, dili ninyo kanon, ug kini mao ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaman sa dugo. Kay ang kinabuhi anaman sa dugo.